Biyernes Santo. Mangutana kita, perhaps it's good for us mangutana usab kita sa atong kaugalingon. Biyernes Santo, adlaw sa kamatayon sa panunubos. Nganong gitawag man kini Good Friday? To begin our reflection this afternoon, atong sugdan kini sa usa ka awit. Gihangyon nato ang choir nga mulid sa kanta. Ug sa pagkanta sa choir, I would like to invite everyone to please follow the lyrics of the song. Ug to diha masabtan nato nganong gitawag kini og Good Friday. And please turn your gaze to the cross. Diyos ay naroon, walang alinlangan. My dear brothers and sisters, today we are all reminded nganong gitawag kini Good Friday bisan pa man kini nga adlaw ang kamatayon sa manunubos. Nganong gisaulog nato kini Good Friday tungod sa kaniyang dakilang pag-ibig, and it gives us an assurance. By that cross, we are all reminded that we are saved. Interestingly, sa akong pag-research, Friday nga word sa German nga term, gibaol kini ang sa German nga word sa Friday is Freitag, ang meaning Friday. Yes, today we are all freed. Kitang tanan karong adlawa na himong gawas nun sa kasalanan. Kitang tanan na himong gawas nun na luwas tungod sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Muna mga igsoon, mamalandong kita karon. Nindot balikan ang experience. At times, na ako'y nabasa nga usa ka article, nindot ka isya, nagbuta, nag-ingon dito, usa ka line, and it struck me, nag-ingon dito, every blessing is a cross, and every cross is a blessing. At times, kumutanaw kita og cross, ang atong una nga makita, and ma-associate dayon nato kini, og suffering, sacrifices, pains, frustrations, woundedness. Ug makita nato nga ang cross nga atong makita ug makakita kita cross, immediately ang moabot sa atong unahuna mga negative. Pero karong adlaw
ang cross gihatagan kitag bag-ong nga paglantaw. Instead nga lantawon nato ang mga cross sa atong kinabuhi nga mga negative, lantawon nato kini nga maayo kay tungod sa maong cross kita naluwas. Last night na ay nangutana, Father, why do we need to venerate the cross? What is the purpose of the veneration of the cross? Mao kini ang tubag. We venerate the cross, we honor the cross. Because of this cross, we are saved. Kung walay cross, walang kamatayon. Kung walay kamatayon, walay pagkabanhaw. O kung walay pagkabanhaw, kawang lamang ang atong pagtuo sa Dios. Muna mga kaigsuunan, karong adlaw kita gipahinumduman. Yes, unsay kalainan sa ubang adlaw sa Biyernes Santo, kini espesyal. Kay kini nagpahinumdum sa dakong gugma sa Dios kanato. Kitang tanan nakalingkawas na. Mabitong nindot kaayo nga pamalandungan, hinaot paunta nga sa ato ang pagpadayon sa ato ang liturhiya karon, pamalandungan nato karon ang atong kaugalingon. This morning during Via Crucis, nagtuyok-tuyok, nindot kaayo, nagganahan kay ko sa maong nahitabo. Kay random lang ang mga tao nga mupasan sa cross. Nay uban ni duol magingon, Father, pwede bang ako nasab ang mualsa? Nastruck kaay ko sa usa ka babae nga niingon, Father, pwede ba nga makaalsa ko sa cross? Kay bisan pa man ani sa pag-alsa sa cross, makuha-kuhaan ang akong sala. Nindot pa malandungan mga igsuon nga kita nga katong tawhana ni dawat siya nga tungod sa iyang pagkamakasasala, tungod sa iyang nahimong dili maayos sa Dios, siya ang nakahatag usab og kabugat sa cross nga gidala-dala ni Jesus. Kitang tanan mga makasasala, kitang tanan dili angayan sa gugma sa Dios, pero ang Dios dili niya kayang i-deny ang iyang kaugalingon, kay ang Dios gugma. Mao na mga igsuon, kitang tanan naluwas, kitang tanan gihatagan ag bag-ong kinabuhi, kitang tanan gipahinumduman sa Ginoo. I hope and I pray every time we see the cross, dili nato kinilantawon nga mga desperation, nga mga negative kaayo, but instead we look at that cross as hope. Nga dinha sa cross kita gipahinumduman sa Ginoo. Bisan sa atong nahimong mga kasalanan, ang Dios andam nagtahan, naghatag sa iyang kaugalingon tungod sa iyang dakong gugma kanato. I remember a personal experience during my CPE nga nag-chaplain ko sa Manila Doctors Hospital. Sa fifth floor sa mga sa lugar nga asa ang mga cancer patients. Na ako'y usa ka na-encounter dito. Nag-istorya kami ug nangutahan ako kaniya, niingon siya. Inkonay, kumusta ka man? Niingon siya, Brother, ania, fourth stage breast cancer ug naanay tagal ang akong kinabuhi. So sa among dugay na mong pag-istorya, niingon siya, kahibalo ka? For more than 20 years of my life, I've been serving the church. Nahimo kong katikista, ang akong bana, lay minister, ang akong mga anak, aktibo sa simbahan. Pero bisan pa man ana, nangutana ko, unya, kumusta man? Isa bisan pa man di ay brother, nga nangalagad ko sa Ginoo, pero nga naman gihatagan ko ingon ani kalalom nga problema, nga nung gihatagan ko ingon ani nga sakit, o karun, naghulat na lang ko sa adlaw sa akong kamatayon. Down iyang down ka siya, naghilak siya. Sa sunod adlaw gibisita na napod nako siya ug nangutan ako, sa imong kasinatian karon naa kay sakit, dugay kang nangalagad sa simbahan, unsa man kaha ang gisulti sa Ginoo kanimo?
unsa man kaha ang mensahe sa Dios kanimo. To my surprise, niingon siya, naka-realize ko nga kulang pa ang akong pagtuo. Niingon siya, sa akong sakit karon, gitagalan ako sa Ginoo, pero nakaingon ko, salamat sa Dios, kay tungod sa maong sakit, mas napaduol ko kaniya, mas nisalig ko kaniya, ug mas ako nang gihatag ang akong kaugalingon sa iyang pagbuot. Mga igsoon, mo kining ginaingon, every cross is a blessing. Ang atong mga cross sa kinabuhi, kahibalo kung kitang tanan na ay mga tagsa-tagsa ka-cross. Pandemic, daghan ang nawagtangan og trabaho, tapos nawagtangan trabaho, nakabalik-balik na gamay, gibagyo pagyod, wa na'y balay, naglisod og tanan. Katong tanan, maunay mga cross sa atong kinabuhi, kitang tanan, anaatay mga tagsa-tagsa ka-cross. At times, kanang cross of rejection, cross of betrayal, daghan ang mga cross sa atong kinabuhi. O ato kining lantawon siya kung negative kaayo, dili gayud kita mulambo. Hinunua, kung lantawon nato kini nga mga crosses sa atong kinabuhi, kini og ato kining ihalad ngadto sa Dios, mamahimo kining blessing. Every cross is a blessing, and every blessing is a cross. Amen.